Maayong buntag mga kapuso. This morning atong makahinabi ang tagumenyo nga nag-top 1 sa Electronics Engineer Licensure Examination nga si Engineer David XYZ Caliena. Maayong buntag Sir David and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Of course, congratulations. How are you? Maya lang. But before nato hisgutan ang imuhang top-notcher journey, wait lang, naagid bi pangutana ni Sir Baon sa may story ani imuhang pangalan nga XYZ. Yes, thank you for that wonderful question. My XYZ akong pangalan, ma'am, it's because of my teacher na mama. So, recently lang po ako na kita ang full backstory, which is kita pangalan ko niya XYZ kay para dili siya kayo mingawan sa ako. So, kay XYZ man niya ginaklase, so at least dili siya mingawan. Sir, karon nga nag-top 1 naman ka unsa imong na feel? Grabe yun siya ka mura dili tinuod, pero kanang pagkahitabo ato kabalo jud ko na wala gyud lain, si Lord gyud ang nagbutang. Sir, pwede po ba namo mahibalaan kung anong naningkamot man ka nga mahimong usa ka top-notcher? Kinsa po ang imuhang nahimong inspirasyon? Ang first, ma'am, is basically daghan na jud nag-cheer po sa ako sa school pa lang na ta sila hopes. So kana siya, isa pod na siya ka inspiration. But ang akong life is nabot ko sa time na kaya wala ko kayo expectation jud sa sarili, wala ko pake. I mean, kanang wala ko ambition, like okay lang, come at me, let's do it, until we came to kanang review center na karon na you convince me na we can do it. So kanang masingkin sa lang jud pwede basta maningkamot ka. Daghan gyud kaayo ang ni-believe o ni-admire sa imuhang mga achievements, Sir David. Pero since bata pa lang baka achiever na ba gyud ka? By God's grace, ma'am, yes ma'am, naala ko sa maka-achieve po, ma'am. As they always say, Sir David, no, parang nothing worth having comes easy. Unsa pud ba yung mga struggles ang imuhang kinahanglan nga agian, especially in preparation for your licensure examination? Siguro ang biggest struggle jud katong na-postpone siya. Actually, nangita ko work. Kaya abin ako dili naman dayon. So para dili masayang oras. And nag-review ako after work, during work, kanang before, basta kanang lunch ba or before mo to work or gabiin na. So, katod na-discourage ko and wala na ako na-feel na mag-review. So, naputol siya for kanang a few weeks. So, bago siguro to ang great struggle, which is, actually, na-discourage na ako. Kaya ako prayer always, no? Na matap man sa board exam, yet not my will, but your will be done. So, ato lang ako prayer and katod naputol na, like, Lord, matap lang. Like, nibaba ako ang gipag-pray. So, kay di man ako feel na deserving ko kay kanang sana ako man gi-reject, ako gi-cast off ang pag-review. Kay katulagi. So, mo to, pag balik na ako review, no, by God's grace, nakabalik ko review. And so, na-pick up itong momentum. And so, Lord, ako ibalik ko prayer na I pray and I ask na tapos word exam, yet not my will but your will be done. Always not my will, so but His. And so gipag-pray nako to balik. Gipag-pray lang ako. Kung dili ni ihatag ni Lord ko, balo ko amazing ang gyapon ang result. Kay dili man tungod sa result, pero kay tungod sa kabalo ko na siya ang behind it all, in control siya. So amazing tanan na may tabo. No, so mo to ang struggle jud, which is grabe gid ang victory nagyatag ni Lord. Daghan pud kaayo nga mga kabataan ang nan-aw sa atoa karon, aduna ba kay message sa ilaha aron ma-motivate pud sila nga magpadayon sa pag-eskwela o padayon nga maningkamot nga makahuman pud sa ilang pag-eskwela? Sa tanan
na lisod kuan lang, just keep on keeping on, never stopping. Kung dili na to ma-achieve atong goals or ang atong gusto na outcomes, ang the best na part is ang journey gyud, na kung sa ang imong giagian, kung sa imong natunan, and how have you been transformed, no? How has the circumstances, how has the Lord changed you yun sa iyang paggamit ang circumstance. So siya, struggle siya, dili siya sa yun gyud, dili mo makita ang light permente sa tunnel at the end, pero be sure na gyud ang light, and if you're really sick, kita gyud ng Lord ang light. Ito lang. And finally, ano na ba kayo gusto po nga pasalamatan, Sir David? Sa tanang nagtabang, so grabe kayo mo na blessings. Thank you very much, teachers, friends, especially family, sa tanan. So much thank you, and God bless everyone. Dagan kaayong salamat, Sir David. Congratulations, and we are very, very proud of you. Salamat, Attorney Resi. Salamat sa viewers at home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.